Sa munang oy, nagsigir ko kinigda. Oh, kasakit. Dagan na imong gitimpla nay. Ikaw na yung magwan. Abi ko timpla ka. Sara naman yung timpla. Sakit kayo kung pusoy. Oo, puso magsakit na ka na. Pa-ultrasound na ko na. Nana ni kamay nay? Oo, tangil lang magkamay o tabangan ka. Kaita. Nanay kadaghan. Kapait ra ba na kay imong giduha ko siya. Apait ay ka dyan yung kape ha? Alam mo ko na kahibaw. Maasa po din ng pait na kay kabuhit ko. Kabuhit ko. Kasi Okay. kamay ko. Kamay ko kay tamis makato kay kinamadyan na muna ng hakuangan naman. Nay? Ha? Naazo na motor ko. Oo, ba kayo. Yun na lang. Basta ka na. Manang. Ang dami na. Ba, kang mama nay? Ato na ay. Ay. Tamis. Tamis ka din ah. Kinamadyan naman ko ni. Pero may kapaitan. Ano? Ano na ay. Thank you sa kasluwas. Hello, thank you po sa patamsa. Hello, Mother's Life. Uy, kumusta? Ka lang nagparamdam sa akin. Kumusta na yung pag-YouTube mo? Ito naman ako nagsasuffer sa sakit ng puson. Hindi pa kasi ako nakapagpagaling ng nakapagpagamot. Kasi inaantay pa na matapos yung menstruation ko tsaka ako babalik doon sa Inaantay ko pa yung pag ultrasound para mas magaling na talaga ako. Kape manang. Lakas mga diya sa city. Hala, bakit? Bakit napilit-pilit? Pakiray. Paulian pa ni kanila may kabir may alis dana ni Manoy ani no. Yan ang tahian naman eh. Wow, matayo. Ay, hindi ko pa alam kung ano talaga. Basta magpa-ultrasound pa ako siguro sa Dapat 15 ultrasound ko, na-move yung menstruation ko. Sa 18 na ako magpa-ultrasound. Para malaman, ma'am, para malaman yung ano ba talagang sakit ko sa puson. Kaya kailangan nagbigay sa akin yung doktor ko, yung OB na magpa-ultrasound ako. Bye-bye. Anong nipilit man ang imo? Sige, ma'am. Sige po. Salamat po sa patamsak. Kape. Pantayan jud eh. Asin-asin. Ingatin po, ma'am. Opo. Ingat po. Ilang dollars na po ba? Sa akin naka $2 na ako, ma'am. Lagi lang ako nagla-live. Naka $2 na ako. May bayo na ng motor na to. Ito na, mainumo na mataw na kuwan mo. Yun na na maadso. Oo. Ay, may bayo to. Ay, ang tayo, anong galitan na ako.
Nanay, mama. Hibos. Luto ng Jimmy naman ito. Kuha ko estudyante. Mana din. Gibaguhan tanan ng makina. Hinukan. Ano yung baka dyan sakyan manang katong nakasakay ko yung ato ni Kutanan. Sagani ka natumba? Sagani ka las ka natumba? Bali dyan nga buga, hanuyar. Matong mo sakay. Hanlukan mo to. Gitesting mo na yung kuya di ay. Gara. Na, wow, lagi ka dyan ikasagabal anong lungsod manang. Ay mura naman tong pambok. Kawag ko na sa una ko dito. Bago ko ito katuwi. Kasi mo ito tayo. Ito isa. Na, magdungan na tag-andarya. Basta mingon, nakunsa ba ni mga pambot ng Katuwi. Bago ko. Mapalit na ito dito isa. May kumpitensya ng motor. Ayaw. Na, magsunod, tanang. Ayaw na laman, trabuhi na laman. Nagkang mama, di ba nahigawat? Ang mama no, hindi ko ni mama, wag nagtataguan na to. Prag man ang balindaw ka ng isang. Pero ka na, bago na po nag-start lang. Ay, sa marupag nun niya. Bidaan Jimmy Silongos. Ha? Bidaan Jimmy Silongos. Mother, testing na. Wow. Ulpasin po ko ito. Mga dlok na rin kumuda itong motora na kay, di ba, di pagtangan naman itong mga kuan sa ilaw, may ko, kasi kinugatan mahabog na ganit ko, mao na ganit, di kay si mama, kung parte naman isang habog, hing ubos man ang nobela, kasi dahil habog, di, ako gadong gibantayan, kumahadlok na gusto kumuda, kay puro na bazat ko salot-salot sa ilaw. Uy, huwag malagpot na. Tubo. May anak mo sa taas. Tubo mo. Pasya ko ito. Hindi na, may hero. May utak. Hero ba eh? Alin na nire kay bang tunsod mo niya. Ako hindi. Diri ba? Mabasa man. Pagdungan mga duwa, pandar duwa, tapos O, lagi na, magsunod ta na. ang gawas dira ba? Kuya ko itong tingap. Hindi. Wala lagi. Naman, kisamay, unsamay. Ano na eh? Pasensya, basi. Harap. Unsamay ko na. Ako kay... Unsam nila, isda? Pensyuan. Aw! 500. Pensyuan ang 500. Kisama man ang... Ang itang di. Ang itang nag-sentend ng gym. Dahil mo sa paluwagan. Paluwaga? Murag di man sa abong ang kinento. Okay? Sige? Yan ang ipasagdan mo na naghan na ka doon ng laminawan. Kain na pagpapabora ko na. Hasta ni, maadso pa dyan ni kaadso. Kanuloy. Ari wala paluwaga? Mahuntai. Asa karon na lipa? Di ang ginayang piranan. Ay, may bang tayo din eh. Drive na taman ng ta, naglag ta. Laago, pero yung mga pambot. Pero na to dyan ay pakuanday. Mauwaw ka dyan. Agsi gad kay nagsige si jag pangita og kuan. Sige sa pangita anang Hindi nga naman kuno na day. Kuan. buildingan na na ya. Pero na no. Kana bang amoa ba? Na naman po ilangan mo Ito bang puwa nga imong gitauran og kuwel. Na kuan ba sa putong tambutso ato gray. Willing na ito. mau lagi. Ato na ko building manang. Ting lagi na. Kay Dali, di ayo, hindi. looy man jud kadto taman ang mingon man jud. Kanang ahaw grabe Ang naman. sa dayo do patag pulis. Mingon unsa man ang inyong motor ilalabog doon. Ato mo pagpujo. Pay tadi hakar. Minga, ato mo pagpujo sa dagat kay ang adya na dito. Magkape-kape. Mami, nang lawan. Magsisiyo na ako. Mama, ako gusto unsa.
Ang mga motor ayun no. Tuyuan. Oh, siya ba nag-away? Partner na sa duwa. Saan sa nila paluwagan? What? Paluwagan. Sa ato ng mga pagkaon ba? Ikaw ang nagkaan? Sila po ang kuwan niya na ha? Wala na siya kabuwan. Kada buwan? Kada buwan na. Dito bangka po ba itong kagkuan? Kada buwan ka 560 ana. Pero pila ka buwan? Napo, anay dugaya da no. Imo laging imo siguro blansi mo kanus adjud ko na kato di ila mama ko mo to. Paluwagan. Di ba makabangka to? Wasingan ni. Wasingan mo naman daro. Magwasingan ni tayo, hindi lang basulit ko sila kayo, no? Ya, ako ka nang usaw ni. Ano yan ba dingi ka nang pasilita ni Diya, dili ko hindi. Pero laging din naman mo andar ini. Ini oh, asta po ka tong ka mama kato imong gayo ron. Nawan. Di na nakatong kuhan. Tong sa si Blow kay spark plug man daw. Ah, spark plug to. Kay ang kani ako magtong pasilita ni Mari kadto sus ini pa andar di naman. Manang gitong Wearing Mabasa. ayo na lang jud manang trapuhin na lang jud na. Buan na lamang kay katong pasirit ko sug budak adto dai. Di ka jud manuksok jud tong pagpasirek manuksok sa mga wire. Yung mga motor gipang paayos. Mga motor nga mga rose. Sabot-sabot lang manggod basta rose oh. Kani ka manoy rose po ni? Isam ni. Kawasaki mas karon ni kang manoy. Ah, Ya dia ada nang kuhan. Magka. Ako na ito. Motor magdagandagan na pa ani. tara manang. Pero pawinding sa dinato ko pwede naman siguro ka makatuloy mo. Unsa man? Ano lagi i-wielding ng tambutso? Di pa siguro ka adto si Jama. Kasi kung mabakak aligre na kadto kung manoy ka na ba may card ni manoy diha wielding na. Ikaw gusto pa no? Kay inig-wielding mabakak. Ang si manoy. Inig-wielding na rin kay isang kay makuanan. Mabakak na noon. Agaho kay paka-paka mangga jud tong tingong. Lagi ka dito puto imo. Totoo ah. Usang madalag ko ato mag-uwaw na gajud ko ko di man ni ang adan ni. Paman kaayo. Dai. Nana si Don. Uy. Sayo nang. Wala pa na si Don. Si Ate. manang imo kape nabugnaw na. Aw. Oh. Ana tabangan na nag-arsa unsa nila manoy. Napa man? Na? Sa Kando ay imo ginakape. Kit. Okay ra na. De, ulit na karon. Ulit na dito hapon na. Imo estudyante ron. Ay, maura. Oo, bago ka man ibuwi. Bago ka man ibuwi. Aray. Oo. Oh. Salamat. Bakutot jud po siya sa ijang bag na patimbog ata jud siguro. Mga gamit ni. Aja jud ni mekaniko mo nang mo kay bawo jud siya kas. Eskwela ba ka nang inana? Oh, ko kay bawo. Eskwela ba kay inana pa? Kailangan ka sa motor. No? Isiguraan na kasi di mo na. 50 ra mo kay pangayo. Mahatod sundo na nimo gimong estudyante. Oh, di na dyan. Di na maka computer dito sa gawas. Iyahan niya po yan. Ha? Gikan. Di ka tumubog mo? Uy.
Alam rin ta to. Tabang rin o. Ta, kasi. Muli ka. Di na, laman mong palit silang manoy bagong motor kay naadyo man. Ayaw ko ba ito na. Ayaw ko sa puga. Nagipasok-sokan, nagatudayo ka ng mga lapok ko. Di sa man na. Dito na sa dito Manila Judith. Nagipasok-sokan mga lapok. Akang akin man ang mawing hamis, gipunasan, maljag langis. Oh, ngayo ko na sa isa. Kadul mga bata. Resibo mo dito. Sige tayo. Yung di po bayaw. Bayaw. Malingaw, rapot siya. Paayo may motor. Pila raman? Na, 50 rapot. Gipalitan to tay, spark plug tay. Oo. Kisa man ang ikaw ning palit? Naam nang tatay gipadasi. Luloy para mukuan paayos mamang motor karon wa pa man lagi na withdraw. Pahay sa bunong tayo. Sige, le, city. Babaw na, pareha ba city? Oo, city. Masuk kay brato mo pud siya no. Masa ra jud iya, masa. Mau lagi mingasaki nga si Jessica may isang asawa. Kailan mo na kina? Oh, kaila lagi Taga sila. draan mo na. Sana all may motor. Karon pa taon ni na paayo. Okay, naglarga si. Pinati ka kwan pang, pinakabulan dito sa ila. Walo. So, wa pa toy largas kuya naguba na na. Hindi siya maka... Or Inlarga na. Ito na ila Judith. Tambay na. Dugay na sila tambay. Uy na uy. Kung ka sa na Judith. Ay na naman na maka... Ato ka sa lungsod, maka-motor na. Nagkape ah. Si Alfred. Wala yung pangado sa imo dong. Sumilta, di taga-unag rin. Ako naman. Ako niya, round sa silumos ko niya. Kamusta, Musdra? Nawa po tanang ipatungod ato iyan ang mga kamera. Pero parang magara. Ganina raw eh. Sige ra ko gigda kay sakit kay ang puson. Manday nakuha ng ahong silon diha ah. May ano pa kayo? May tricycle. Wa naman ang pandara na. Pwede na ta mag-uban manghagdaw. Ba natag manghagdaw? Pwede na, mga daw na daw. May naamusin din. Manghagdaw na tani kay hello. Grabe ka init ay. Payok naw duro. Hindi na taga pangadaw, alima. Ano man? Gabiin naman. Kaya pa. Sayang kung di naman dugawan natin naman. Igi nga to ra ninjo.
Katong yana-ana na ninyo. Oo. Uhod? Naghanap yung ano day. Bukas? Kita mo ako na yung vlog niya, day. Oo. Tapos ako daw. Garaan ko. Ay, giunsa man ni kuya nganong isara man ang gipang pagpag naaday na isa ko das ilawom. Ay, trapal na dito sa ilawom. Daghan para kunog makuha, kuhain good. Hindi ko lang ang tinggal sa mo. Lagi na nakatulog sa akong. Agdan kuha. Gamay na lang parliruno na to. Oo. Oo, gamay nito sa laro na rin. Ano, magibuwad na siguro na nanay. Gamo na, wag rin na buhat. Hello! Para kapinin mo nang masayang na matsupain mo ng inyong. Kami na pagkapi. Natagaan ba kang manoy kape? Tagaan siya, nahurot ko. Ha? Itagaag tulong sa ito ka istik ko upat. Mau lagi gahaw kaya. Kami Magkapita ako. Francis sa sahay. nagamit ko eh. Naulian na mata dahil ni mo ya. Ag-aho gani nga katong sa una nga natuslok lagi sa kuko nga hawang gipa-check up naggasto kog 2.5 ya uy katong ipatatak-patak nimo duha ka klase green ug violet. Accept ang request ko mo daw. Asa ka nagpa-check up, day? Ato sa Manila. Uy nakunik man para magkita na imo to i-accept. Ah. Naka connecting man lagi. Gasto ko atong 2,000 ka pin. Ipatak-patak unja inigpatak diri sa mata mo ngari unja hadlos mo lami kayo ka. Makita sa Francis. Bugnaw. Lami kaayo ikuan uy, lami kaayo i. Wa naman sa nag-request man na. Ha? Yung dari kunikon o ikunikon ang Are imo ko ano na i-invite add. Ating, insa nang i-accept. Magkita-anay na sila mura na nag-video call sa imong live. Ah. Diyan man ang utod. Basta bisa kong magsimba day. Ba, diyan na sidya. Tagay. Nara, Tagay. kay ana ni. Oh. Gusto lang mo pa. Tagay ta, tagay. Day, gusto lang. Okay. So magsita na sa live na sa simba? Hindi ko naman tapusan na akong live day. Oh? Ito po ni celebrate. Lagi mo pa. Tagay ba, tagay. Namo, uy parehas mo daw lagi ah. Oo. Wala sila. Ako isa din katong ihang banbon. Kamusta? Manghot. Bisag live, pwede nag-video call. Amo nang imo nga, Junior? Mura nag-video call Dako naman gani. Baw, di po. Amo gina magsunod sa imo nga yapak, Jud. Da. Di po garda buk si Dorman. Ikaw man lang yan. Sabi ako manghod. Mura man nagnaw. Pila na naka... Diya mura po nakuan na po. Ako iksuni ako dito sa bakulod mo po. Wala tong dagway jukran. Ha? Pwede. Anak. Mura lagi. Na. Oo, ganda na sila ay. Ito? Mga bakasyon? Bakasyon daw mo dito ya. Ano? Buri po. Gamayo na yung motor kay mga high-tech. Ang ako ay tawon mga kumong-kumong na eh. Nagigisod si Manoy sa motor. Mayo nang imo nga mga motor na mga hybrid. Ako motor nga kumong-kumong na eh. Ngano mang namay na ibata insunda? Ay, dito man yung Judith. Ay! Ano? Uli na ay! Ano Dugay ko na mo! siling mo sa ano siling mo sa December? Ugma na lang ko na, Noy. Ano sa December? Ano to? December unsa ato bang siling mo December ano to? Isa katuig sa December. Oo. Taas mo yung motor git baka. Ayawan nga na tukod-tukod matumba ka na kay hindi maka nakabot. Lubo raman ka. Uy, lawa, sinultian. Uy. Ato na namuban sa injo. Ha? Ingana man. Ila bakal mo na.
Basta daluna Basta pag nimo. sakay ni Judith Nilas motor, apay ka doon sakay sa likod. Basta daluna na nimo mahigam na sa di na mo uli sa ila. Pila bakal mo? Ana na po siya yakin sa Pila bakal mo? Ato na pud sa inyo ha. Ana managdan nila kanunay. Aram na sa amo kanunay. Aw. Bago pa na? Sikanhan. Oh. Ay, hindi makana kabalo kay taas man ang motor. Sa daw ba? Madto ko ila lolo. Aw. Okay, bao to nga cake Tukod ada. budlayan mga tukod da kada akaabot ng tukod. Totoo na. Birthday ba yaron Jud? Aw. Ah, birthday man ni Ron Judipit no. Ihaw lag manok diha. Ang sige ihaw naman an. Wa pa man siguro. Uy, ihaw na ya. Ang Hapon na ya. ihawon. Oh, Dini ihawon. Handa si Judith. mayo to pansitan man nga sinabaw. Aw, mayo damo ka motor da. Dili na kumuta man hapon. Atag na sa ako ng isa kay mayo daghan nga damo ko na motor. Ang puson na gite oy sakit ka adto. Ay, lang. Ako nun Nakapalit mo tanan kami. Libot, tiwo ka sa kanindahan. Aw dagan ni no nagtindahan sa ilong. Malangan kay Malangan so di uli na lamang sa Ay, pangita ko sa mga parts. Ano ba yung gabi nila? Tutluan ang gusto sa usawa. Gusto ko mulit yung kumplito. Muujod. Maayo na di nay problema. Laag-laag na kaani. Practice ka drive kada imo tsaka manang ako po to banha ka so. Ingon na tayo ko. Di ko no si Jamanang. Ay, di ko na kapas na kay Ama ba kang bike, Nick? Ah, Baktas na lang para aspas ako. kaya kay kutkot ni mo. Di, humakas Ako kay sakay man mo Sa una hadlo ka so kuan. sakay man lang akong putot singgita na lagi kong Adonis ba. Sakay po din taon kay ang chinilas ni mo, mahilis. Karon man ang mandar naman di na mahilas si chinilas. 7.5 na? Sakay man namang kukudo o ka ng bukat hondado. Diyan ka sa mga ado mo sayang-sayang mo kung jeez. Sige, dahil kung exercise. Pila na mo gula di Di ba nga lagi kong singgit? Hindi, ano ako magila na doon na. Oh. Diretso na. Doon, dire kay sa mayahay. Baktas mo. Layo ko pa dito. Dasig na, dasig na. Uli ka daw mo. Dasig na. Uli ka dito kay usap ano kong mamarunlo. Di pangita na pa ka. Waday na nananghit. Kadaganon kay Roserman. Hello. Roserman. Di siya mo, uli kasi nahadlok na. Anak dagat si jaglaag. Pagi. Uy, ka na kayo uban na mo. Ayun. Inuman pag ay ngakit ay mo dito. Inuman na mag-motor dito. Ah. Ano kung hapit ang cake? Ano lang mo dito kayo? Sakayo na nito? Oo. Ha? Oo. Sa may diferensya? Dapat tinapuntay. Awa siya pagburador o kanang agkato ko nung makunay kinanay mga layo Dalawa? sa ilawom. Ano ba makabara ba ton? Mga hugaw, di pang tusok-tusok. Oo, kay ano, may gusto, tatambot mo. Siguro na Ano na dugay na mo andra. Lugay na nalas. Pero under na dito. Oh, pandara. Isa na Wala may start. Why start din lagi? Banyak-banyak. Ano? Oy. Pero ang kingog. Rest na. Dugay na naman nagamit. Dugay na naman magamit. Ha? Dugay na naman magamit. Okay na, wala pang lalas Francis. Dali, kanang tambutso ito na may ring. Naliki. Para sa amo man lang. Sa ilo ba? Dala naman gumagamit Di na jud pormag motor. Ubay kaya ni nga kanang naay ko yan bay. Tuloy ligid. Oo, kaya ba tuloy ni ka mo? Di man ka matumba. Anong pangalan mo? Makalusot man dito good.
Pasabot ka lang sa sama. Ano ka magugot? Isa na panahon ni Kuya GR ako kaniguhan kay Boy, dapit sa mayayo kung may ako mga kulit pinatulog. sa gingan Kulit na. ako ba? Sige nga na. Largo na. Tagang boy. Ga usog na pod kay kung lagi ko nung ka na. Ani mo gud ko no gusto mo practice. Nahing lusot na pabis ka na adik ako. Dagol may luwat ka na. Ano ba sa atin ni Judith? Mga kalawan ba na? Abis lag ako, alawan jud ka sa kumanang ay gamay ra ko. Liman ka atong gahapon na ningil may manang gisakan ako ni akay sa kalubian. Kanang ila nana, naiso isang sa isang mama. Nay na bakod ba gisaka man gadto ko ni jaon jakarte manong lisanga ng basta gikusi gadto nagdurubas ara jud sa kuan ako kay bali na gadto nang hadlo ka. Siguro sa pa ka nga imo magisaka nga nag ano ana na pud sa pa kay di lagi katukod kay sakaon. Unsa ka bang imo na maputang isaka anong pan sunod hadik na ko uban-uban yung paningil bahala ka diha. Hadlukan ka suko eh. Hadlukan ka suko. Para man mo gyapon sa bayan. Tuon na namin. Kusinadang sa nila. Hinay lang magtuon. Abay galay. Kaya na dool ra man pong lungsod. Ano na Baktas sila mula na hudi. Dool ra maglungsod. Ako anjo ka nung layo lungsod. Ano naman kung wagi kay namin si mga driver na naman. para ka. Mahadlok ko kasi iro. Eh, paligtas highway kay. Ano bra mo si Bong? Ano bra mo si Bong? Ano bra mo si Bong? Yo, gang ako. Construction? Wala. Mayo? Mayo na. Mayo kay ga-ana. Mayo kay mag-ana na kontra. Mayo kay mag-ana. Sa construction ka bukas kayo. Kaayo man isa dong. Electrical mo sa una, may electrical mo ko dress dito. Dugay mo electrical sa una dress. Dugay mo nag-electrical dress sa GLX sa una sa mall pa. Tay. Tama mo mag-electrical. Oo. Dugay mo nag-electrical sa GLX. GLX mall pa. Ano naman to tay? Ano naman guru lagi na anak ha? Hindi sa mga jamba ko. Oo, dress. Nag-GLX na lang sa Manila. Damo GLX na. Paan man? Ay, kota. Ako mga di ko na. Ma. Biskuit yo. Wala na sampuri pa na po ang bang. Tambal ako gusto, tambal. Ang usagod kay sige ko kuan kanina nga mapalit ko tambal ko unja na kay wa pa kay halin. Ay, mangurog sa ko sa kasakit naman. Uy, mangurog ka sa kung higdar ka sa punong kanunay, murag ka sa murag pod ko og kanang nay ka-ospitalon. Ara ko paminaw ng Juju at Judith kanina nabilabay na bahala ka sa gusto dyan ko mubakod din. Ikaw dyan mambantok na baga dyan yung kanang mabantok mag-reflect ko. Bali naman kung hinaya ang buko awaron hapon na rin nagsugod dun siya nakausap ako kanak kung padaglak pakita mo ko nung live media man lang na mo balik ra Mo ba? Pagkutaw ko gatas, lumay na magiging gatas ito. pan lagi no Oh, magdala sa kada hapon. oh Magdala sa kada hapon. Pliti. Yan ang kwinta. Jupran. Jupran mo. wa gani nang aho manoy pod duha pa sa nang aho 20 man ang pan nga ko. motor dayon motor dayon Bawal motor. kusga nas Gigi hinuon no? Tugadan ba kusga na inog drive sa motor yung mga motor din hinamo nga mga Ano na, pila edad mo na? Lina.
Ha? Ano kay isip ko? Agdo ka pagajod. Narag mo to ni Ma'am. Okay na. Okay ni nga hon ipawilding ni. Tama na ko ta. Na. Mura lagi kambo, ipawilding pa ni. Kamaon na di kag ngani po Ji. Katita Judith kamaon kas katita Judith. Karaan. Nagay may klase ugma nga mura magay klase. Sige, agas. Tangan ako problema, tangan ako host ka student to. Kasi ba sa uwig madas makan ang taon ko nimo do. Mato kay napay gas naman. Ang ipalitan ng gas. Nani din yung karburador mo? Kas, lagi kasunod kasulina ng akong motor. Uy! Amo ra lagi Ano ano. lagi 50 kapila. Ito pa yung ipatuloy. Di kanipon gas matinga ko kay mag-empty tank na diha sa kon pero ini giablihan nimo tay kay daghan pa regsod. Ay, Kanin ka mama. kuan. Kray kray. Tay pwede na kuan na ni Jen ha? Patuok. Hindi pa na magpuro-puro kung Ang maupod lagi no, magpurot-purot pud no. Okay. Sabi nagsakaon. Kasakan ako dito kanapod, sakan ako dito sa mapagunday ka pero ilang ate, ibig ba? Di na magkatubo kasaka din ako. Sana man motora na Di na kasabli. Nakadaog. Di nakasabli ka gasolina. Eh, kung to gituok ni Luloy. Oh, lagi. Lagi hapon. Kanang amo kay git patuok man po na unja. Gitang pangan na pod kay kuan lagi. Dili ka banti, di ka saka. Yun ang kumpa sa ano, kulit ko kay kulang kayo. sa istorya pa rin. Ayang kanaw. Mura man jugnaw ni kuya man no. Hasta pupurma din ba sa aktang. Pati putong to dito sa. Laki gapon. Wala na sa ison baji. Nakuha to. Laban to dito sa kuan ka. Sa ilanan. Pagkasakit. Asa didi mo? Balik ko to. Biji. Isod sa rugunin. Oh. Magaray. Biji. Waas rin ako. Mag-aaral magbukas ng photo. Siya man eh. Ibutang na sa planggana kay ugma na po na itiwas sampan. Eh. Hindi makaya. Sakit.
Let's go! Mga tagbuti ng kaya at nilinda ka. Sakit.
Ay, samok-samok ka.